So another blessing na pud nga gisint ni Ma'am Bisminda. Salamat kaadyo kay pangbayad lagi ko ni sa magtrabaho sa among kusina. So daghang salamat Ma'am Bisminda sa imong another blessing nga imong share. Ginuray mo bawas nimo. Hello guys, maadjong hapon na tong tanan guys. So ako na pud ni guys si Ruby Probinsyana. Asra man tugang ko anak. Maadjong hapon guys, so naka-ready na ko. Wa ko kay bawo guys og assistant ba ko og doktor or assistant ba ko og dentist nga na ba. So inga nila jud nihang attire guys og mag-massage ko. Og sa una hermit ra ang isuot karon kay itagaan mo kung mamaalis dani kay kani mao man ang uniforme sa katong nag-eskwela palagi ko og Hilot Wellness Massage. So Hilot Wellness Massage ang eskwelahan guys. Kaya na may mga therapy massage, na daghang mga klase massage guys, may daghang kadto mga klase sa massage pero gawa Hilot Wellness Massage pero daghan pa kog mga suki dari sa ang pag Hilot Wellness Massage. Madyo na lang pud na makatabang sa atong pamilya banja. Malagi na hang trabaho dari. Ja, malagi na pasalamat lang punta sa Ginoo guys ug nalagay po imo manawag ug nay mo message ja nay mo massage magpa-massage nga na pero wala na gud ko mga suki dali sa massage na guys ja. Kani hapan isang planchahan guys kana nagusot man ni kayo magagamit kayo gamit na sa una pismas man ja mas nindot po siya nga terno si nga na. So salamat day Mama Alits Dani kani kay ka Mama Alits man niya kani mari ja na gihatag si Mama Alits na nga kuan hapan sa paggamyan guys kanang lain-lain color kani nganing kolora na nindot po sa color na bugnaw dyan napoy color nga violet na dyan, salamat kadyo ni Mama Alits nasa guys violet siya na salamat kadyo ni Mama Alits sa kani dyan gi hatag dyan hapan dyan paggamyan guys kay muragdak kaning pasok na naman yung kani kay sukod naman din siya na dyan tara guys kay masig na nagatahang client. So ano yung trabaho ron guys, hapan yung tantangan niyang relo, hapan yung tantangan niyang mga kuan. Dya, bubo na magado niyang kukuna kay para laging watay di masama nagatahang pasyente. Pero nakamasas naman ko dis ni aging adlaw. So karon try na pud ko gaturon sa resort kay basinog na yung mga magpamassage sa di naman ta maka-video dito guys kay bawal man ta mag-video. Pero ang uban, mag-selfie ra pwede. Pero mag-video, di pwede kaya. Labi na sa resort na yung mga tugtog nga na di ta makapag-video. So tara guys. Atod ko ni Papa Eddie. Andiyan guys, ato ko ihatod ni Papa Eddie sa Lantawan sa Luka Dapit. Yan naman dito ang magpamassage. So dahan salamat ikadyo sa ning message na nga ato ko may mag-meet sa Lantawan Resort. A few moments later. So madong adlaw tong tanan guys kanang nagpa-deliver di ko usub og kuan guys kanang painsan kay kuwang day og pansan kay wala ginag kuan sa ilang lista. Ja daghang salamat ikadyo sa sponsor daning tanan si Ma'am Bisminda. Salamat ikadyo kay nagsinta pud siya og kwarta karon para pangbayad lagi dali sa mga magtrabaho sa among kusina. So daghang kadtong salamat Ma'am Bisminda. Ina shout out ni Boss Magdong. Dong ina shout out Boss Magdong. Ha? Shout out Boss Magdong. Magdong? Ano ba? Kaya ina sa lagi shout out. Ha? Kisa may mo shout out. Yung shout out bro. Buta lang. Lagi rin ka tayo? Ha? Mo bre? Mo din eh. Okay ra din na sa di pa kay sa atong apo. Edit so kunya subos. La. Ako ba? Taga kamugtas. Sabi mablido nimo dong. Layo kay dire. Video kay ka? Ha?
Mirinilyo kay ka. Asa dipita man na? Sa Badyan. Oh, shout out ka sa taga Badyan. Ito, salamat. Salamat. Salamat kita. Salamat. Munggos. Kay mo na lang ni ipa sudana sa Panday. Parisan og pritong isda. Bastos ay. Yo din naman bisminda gi sugda na nila. Batay. Siya, wala makaantok mura ame. Daghan naman. Naguman niya ko ah. Tingnan tara kayo. Wag ko harugay kasi yung bayaw. Oh, Wala ni mo tabangi pa, luipod kayo. kaya na may muta na siya. Kutan sa iyo pa pag mga alas kwarto kasi siguro ta. So, magtutag munggos guys kay may mga pangsabaw sa mga kuan. Tangan ito dahon sa ampalaya guys, kaya namatay ampalaya. Ampalaya. Kay mo man ni dabis sa atahang munggos. Mahal ba ning dahon sa ampalaya sa merkado? Ay, sorry. May dako kayong dahon. Kajugali guys kay ning undang aguwan. May dahon guys. Kani ma-arbis na nato ni mga sunod adlaw. Ay, ugma. Pwede nito ipasudaan nila ugma na. Wind is strong and wind the bells. Ato ni makatilaw na jugong ngani guys kay first time mo po ko makatilaw yana lagi. Ang munggos, ang flavor is baka. Munggos nga baka na ni guys. So lami ka dun isda guys kay atong isang butangan og dahon sa ampalaya. Ampalaya po ni. Kasi mintan na nga. Parisan nato ni og piniritong isda, okay na. Solve na ang paniod to. So nami dari galuto sa mohang kusina. Na. Kani. Okay. Syarog dito maka libang dani. Makalibang og munggos. Kaya og di ta muka, di pa ta makalibang guys. Silawan og sa ini. Lasang baka. Lami, lasang baka jud. Pero guys, agang ugangan guys, wag lutong munggos, bilang sinuban. Lami mo po ng butang tulo ba. Pito na punta og isda nga sa luwasig ni sila guys nga isda. Kisay nakaila na ning isda ah. So, para rin pinukutan na rapod ni dagat. Hinahinay na dyan na pinisingan na dari niya. Naporma na. Isingan na dapit dari sa ibabaw. Diya isunod na po din na das ubos. Diya na puro man na dyan nagatihang lababo. Siguro mga duha ka adlaw ni or mga tulo ka adlaw kay kabit pa man tong kabinet. Diya butangan pa puslutan pa na dadto, butangan pa gripo. Diya ikabit pa po tong lababo.
Diyan nagpuno day ko og napo ka kuan kanang balas ug kuan painsan kay kuwang ra ditong gi-order nagpuno ko og kuan kanang kay agbalas kay na tambak man danis kuan matong kuwang jud kadug ang gi-order wala nagpuno ko og napo ka sako ja 12 ka sako nga kuan balas des niagi kay nagpuno man pud mi nya dari man to gibutang sa kuan kanang dani lagi gitambak kay baga-baga mo ni gitambak dani. Ja tagilan po ninyo guys ag kanang mahuman ni. Salamat ni Kadjo sa nag-sponsor daning amuhang kusina kay Ma'am Bisminda. Salamat Kadjo sa iyang gi send og para pangbayad na pud sa panday nagsinta pud sa karong adlaw para kuan sa panday ipa sweldo. Salamat Kadjo sa imong grasya nga gi-share Ma'am Bisminda para madili mo ka maadjong kuan ja. Kuan sana man nato ato sa ning matibuok na ni ana ato sang tanawon pa ni bilay magasto nga tiles dani sa lababo. Diyan katong lababo dadto nadural naman to kay og nay mga maligo dito sa dagat. Pwede ra na sila dito manghugas sa gawas. Di lang po nato tatangtangon tong lababo dito sa gawas. Kay maklose naman ni diri sa sud. Diyan at tangilan po ninyo ni mga sinod adlaw mahumanan ni. Salamat Kadjo Ma'am Bisminda kay nasugdan na po din namo kay wala naman po trabaho ag mga nagpanday. Inal ni silang humanon. Diyan break time sa nila karon kay man na sila paniud to. Diyan atangilan po ninyo guys among kurman ni among gamay nga lababo pero dakyo na ni Kadjo ni sa pagmamahal ni Ma'am Bisminda namo sa iyang mga grasya nga iyang gi-share namo. Salamat Kadjo Ma'am Bisminda. Diyan mo lagi na ga kuan ga uwan-uwan lagi sa to gitakluban sa namo tong mga kuan dadto kay nalagi taligsik ga sige man og hilak ag langit dari pero salamat pud sa Ginoo kay sumadyo naman ning yaning uwan-uwan kaysa kanang grabe bitaw kadong kainit na natumba na hangin na mga bato simento dadto. Daghan na tag mga ingani guys oh. Kahit laluuya di makaagi ka ay nangin na dali balik makamahadlok ka hindi mga kuha na mga tanong guys oh. May gali kay wala lagi pa ud. Na, lagi ud lagi. Mahilig mo rin mga ud nga ni. Nga sa ganahan ko ani padaghanan ni sa guys na. Kanina na di ko duha. Ay padugusan di atambok. Ganahan ko na ni kay mura siya pink lahi po ni siya. Kanilahi po ni mga saha rin na hangipang dagi kan sa buhon. Kuan lang sa kaniuban daghan kadto mga saha dani sa ano sang balhinunan na. Mga balhinunan ni sagkaang. Kani ganahan ko din siya kanang kilala man ni siya nga kuan na may puwa nga ingani. Ani hapon isang padaghanon. Hindi na tayo busy guys. Diyan kaning mga paragayo din na isang gipang balhin gahapon. Gipang libong sa
juta kay nagkado si Jan kaang man na ang sang gipang tugsok sa juta wa ang gipang butang nas juta kay nas kaang ug di mamubuan matay diya kani ahon ni Jinis ang giampingan kay nindot ka dun isag buwak guys at ang ninyo guys kanina nakalimot ko yellow ba na or puti basta nanguliksyon ko guys og mga gumamila kani murag orange ni hanap pong gibutang sa juta guys kay rong di siya matay og gas kaang ba kay usahay di mabubuan mamatay man jaka ni siya dugay ra kadto ni naharap pong gibalhin kuan ni siya kanang ni kanila ati Esther sa katipunan so habang kuan ko diri sa Panday guys hapon mong ipakita sa mga pinalangga nga mga alaga dari ba mga alaga na kung kuan sa mga na nga hugug manggod ni mga dahon sa ng sangitas dapat ahan isang butangan og nit ba para di sa mahugan og puhon mahamana ng kuan jadi ma'am Bitani naman kaingani nato ingani si Ma'am Bitani. Salamat ikadto Ma'am Bitani sa imong pag-message. Kadaghanan na si James kay dali ra man na sa padaghanon kaning tricolors. Unja guys kay gubot palagi atahang kusina ka palagi mahuman. Harap po mong gipalili. Kani balinunan na siya na. Masang gibitay. Lahi po ni sa kulor kay puti. Muyani kaya po ni siya kung ano. Kasulang kari green. Kari puti. Kaya naman guys kaya nagsigira bag-uwan. Dede kuan hapit na ditag kuan guys anang hapit na day ang ating tawag dito Christmas hapit na December kailangan ko yung mga gipang butang-butang lari guys marakog buang si Ruby Provinciana buang mani. Thank you for watching guys kanang tangi lang po ni ugma ang video